Hi guys, badong adlaw natang tanan. Sa kurang adlaw guys, dakos kalsada sa Diyos buntag kay sila Lixi Dayron Y klase kay nagchat jang ma'am Y klase. Inja nagpukong ko dare kay gamo ang wifi no way signal ganiha pang kadlawon. Nay daghang malbiri dia karon po kay nang kanagbunga. Na guys, rang dagana na jag bunga basta magsigig sa gunson ug uwan mugara pag mga kuan. Tanam kuanan pod sila ba mabisbisan sana all mabisbisan daghan ka bunga na lain na pagkulos ang kuko guys ako na din inakuan kang tao ko ilingaw. Manig mga cutex nila ati email katiplo dilisa. Ilang tinda ba? Lamias ko ana kamunggay basta puungan. Good morning Kolot. Wala kay na daghang nagpahaguros motor. Kau naog na. Kanaton sa sampurado kau. Ikaw na magkasukal dito kay agtambal. Lakaw na kulot. Binali mo din ang imubi og way klase. Dali mo mata og way na klase. Dugay mo mata. Bisi ba kitong buwak. Imong anino oh. Ing natay pag-exercise tatay kining kuha nag-adlaw. Painit. Tatay kaw. Unsa ra galing buwakan nakalimot man ko. Nangamatay na pag-ubang buwak. Ubang lagi. Ano pa ni ipang sabon ng mga patay kaya rong di mahurot ng ijahang buwak karipid siya nice hindi ay pod ni imo na ma kana na yung good ni kani ba sinani nagtanam dani kani mga buwak ako nagsabod nahinog na diag saging kasi nga hinatag ni ati antipas katong stan piliko may nga sa mga katong bitong saging nga green ja humot stan piliko natumbag saging dari natumba or gikuha guys. Oh. Natumba. Napagbuwak dari guys. Luyas among bahay oy. Nagabok na ag-atop. Maning kamot ito maka bana ko kamerkano. Aw. Luwas niya tong parinubit ning baja. Gunahon na pod. Gwapa-gwapa dito pagatong tapos kasara basta daghan tay mga buwak ano pang pangsaburan ni ilabatan na pidaghan ko na ani sabod din kay kuan labog basa pagjuta naog na diha kay nanay iwan nanay daghang manglabay motor Luta kay boss disgrasya simba ko ala nice lagi ri Ijang bunga. Dara kang tinan ng mga kalabo guys, nabuhi na. Para kag uban dani kipang sagulas utan. Mora maniduhan na buhi. Dara guys. Nahinog na darang humutas. Tanpil ko. Makalibog po ni piliko. Nay, si tatay. Mag-angay. Galiksian. Bing-bing. Nanay. Tatay. Day isa nagamit sa
Kuan. Dati. Kain mas pilit. Ate Ali. Ito, Aliana, mukhang ka na to. Mukaon. Aliana. Di maganit ko mukha og tundan kay Lodon ma. Tiyak, grabe. Di mo kag buwa, di mo kag isda, di mo kag tundan. Bitaw, tay di ko mukha pangit ko antay tundan tay. Grabing artiha. Bitaw tay. Bitaw tay. Napil tali pangutan atay. Tutan o sa tiro sa likod. Ano yun? Ikuan-kuan ka tay. Ito, Aliana. Kay darag ang pamahaw da. May gatas ang parang. Hara ka taga sukal, mother. Ado ning ilabog ang saging. Nanay ka ti alin, tagay po tigil sanay. Yung hilak dyan ang mga hinahan. Wala tayo brown sugar, nay? Wala, nanawag ng anak ni Bibi, Tiri. Isa pang pizza sa tiri mo ulit din. Yan na, pagdali na. Sige. 17. Nga, maritis mo kaday. Dapat isa si katawa ko. Eskwela ra pa. Buta nga gatas pa na imong sampurado day, lami day. Putay sa kay. Kaya sukala na ng imulik say? Nana. Palabi pagka-asukal ng kadiabetes. Ang ilabog na. Para lami ka doon yung sagingag. Mo ni banana. Banana cake. Di ba mo ni mo on? Tayo banana cake. Aning ilabog. Sampurado. Dunungan bin. Dudu. Aliana, uyab dudoy. Ikaw noon uyab mo Romeo tay. Hala, wala ko kita Romeo na. Iluwi raman to. Romeo, bahala ron. Yan na nung bing-bing na ni Kalingos Balwa. Nanong po Romeo. Mabit na ko kaon nay. Magniwang din na mo. Kila turis. Mag-video kita. Insa man ang kila turis, Debe? Kanta guys. Mahota. Mag-video kita to ila dun ang gabing ha. Day, insa man ang kila turis, Day? Bugan tay. Hindi magudbugan. Bugan ko, no. Pait man. Pwede ba ta mag-video ko sila ka dun bing? Mag-video ko kada to bing ha. Kanya ng saging ni Joe. Ako ra may di mo ka og tundan tay kay Lodon og tundan tay. Sa una kasi kumulan nag-beer gatas. Hindi tay. Nagbulok na kang. Kay. Makatunggan bulok. Ay. Ngano di mo di kumulan ka tundan nga rang lami mana. Di mo kung ang akin mo ka og tundan di pa ping. Hay paping. Nay. Oh. Mi aroy. Mi anay uy. Ngay mi ah. Nay mi anay uy. Internet pa. Bana nga. Kahit naman ka. Upload pa ko sabi. Pwede kayo. Wow. Kahit gad internet nang gitsata nagkuhan tagija. Mapawga ko di ba? Wala pa internet sa simbahan. Kay Tara naman, bagis. Ang dami. Kati marin naman to. la nilagaw na ko sa taas nay. Galing. Dingag mo? Ako. Doon kita nilalok ko. No. Hindi na magtukog-tuktok to. Las bintana. Murang Dalton, say what is the sounds of tiki? Tiki. Ligna day. Nakabitaw. Baka bag. Nagpijang-pijang mga ito dyan ng kung parami daghan. Tugtog. Nabuti ka na Iring-iro. What is the sound of? Si Dalton kay English zero dyan na siya. Mura nagsag anak o foreigner. Mo ang paggrito si ko ano lang bala. Malahat ko India. Nagrito. Marag India sila. Nagrito. Nay! Ano ka? Aw. Suwaye day lang. Ug mukha ang kag nganit. Kuha ang kag Madrid. Dito tay ka. Awa.
Banteng kita kung magduwa ka. Kaya pag basiyo shampoo ang binya. Suway lagi kaon. Ang di mo kuno makaon sa may naadaan eh. Lata labog pa noon nga di o ta kay bawg hindo bag di. Dali, ay, kung di mo kaon, di pa sulahon. Ano drive, si anak mo? Luoy man. Gusto man eh? Ay, dah. Aliyan na. Yan, dali yan. Dali. Nami kay saging hilot eh. Hino. Oh, hindi na nga. Dutong na. Yan, dali yan. Kaya mo pa Magkape. sulahon. Kato laging gatas nga glusir na tay. Mukha na sa Dali kayo mo kwanta ko. Di ko na bukaon. Di mo inom. Mo kwanta day mo reels na day. Asa magkamaulian ng mong diabetes tayo. Di ka mo maintain dito tay. Bala, mahal. Isa kabuan ka. Isa kabuan. Mahal. Ha? Mahal. Manulis. Dali day kayo mag-reels na day mo kaon kaya mo pa sulahon din. Napagibay. O gibayran pa mo. Inyong nangutang ninyo. Palit at ito gatas. Palito na pa niyang babae ito. Ha? Palit ng bayan. Ibatasan kong nangutang po. Guna-guna. Sit out kung nailin na. Ga! Sit out ko no. Manang Helen, Evangeline, Antipas. Ay, Nanay Helen. Naduga mo ulit to. Pagalit kamera. La. Di ano, dahil. Yadari, sit out. Mabitaw dari dyan na. Kinsa pa yung muli shout out, day? Tita Tirig, si Tita Mitat. Ay, saan? Ala. Sa mo bang ulit sa mong pizza mo ulit ta Tirig. Imingaw ko rin to ta Tirig. Angay, magkay mong rapper, day kayo. Bip. Hi, Kuya Limuel. Hilot ya, mga tita. Hi, hilot. Shout out, day kung Papa Gabriel. Day, ay guys. Ayay. Hi, Papa Gabriel. Hi, Ate Queenie. Hi, guys. Hi, Ken. Hi, Ninjo Tanan, Ken. Kasi yun mo dari, dugay na dot mo. Ano naman? Grabe, di ba? Basta-basta bas, day. La? Uy! Ay, ada na na ah. Day, baka mo kabuhi. Ang nakabuhi. Nga naman to, day. Dali na, dali na. Dali na, kada saging ah. Wala na kailangan i-shout out? Yung mong papa di ay, tulog ka papa. Ang Papa Taysa. Hi, Papa Jonas. Kinsa pa, Hi, ikaduha. Papa Ri. Ikatulo. Di ko mo Papa ni Uncle Iris Taysa. Di na mao. Hi, Papa Jonas. Di lagi na mao. Kaya mo sakyan ron. Si Kuya Atan Taysa. Kuya na day. Hindi man mo Papa kay Tiki. Oo naman Taysa. Tiguang na di ay. Hala ka nila di ka ba ni talibon manginhas. Hindi, sorry Kuya Atan. Yan. Di na di ka kuha ang kuwan. Guno. Little. Day. Guno. Anda may muna kuha talibon. Panguan. Pag ato. Kinasan Taysa. Anda. Lajo di. Mubalik pa di na. Ningtagang ko kay grabe na to at ay Ningtagam ko ng Aliana guys, nanginha sila. Pag uli, daghan nagdang guno. Nga to na dito na, di na ito budak na. Nagagawa mo na. Nagagmay ka. Banga po din bisan po ng isda apod. Kantong late mo, ilamit din o. Yun na no. Kuya nga hindi nakwag, kinain mo, kaya naranas babae rin Ito man, ito may tagtinaing. Ibang mahal. Hugaw din nanay. Napok na rin kinain. Bang mo. Ang katong kasag tunay. Sabar man to. Nga turpo to, di na po tumudak ko. Bawa, hindi mo tumudag ko. Bihira naman. Kataga ang tuhol, gawin na. Day, ningtagam ka day? ningtagang ko kay Ningtagam ko ng Aliana. Pagbitab di na kumupan kay ningtagang ko grabing lato ang mandi ay Taysa. Hindi pagkalibangin mo, ito na ito siya. Kismis mga nangaon. May ma. Sansa? Natag ko madamay Taysa. Alisa, dali. Daman dyan. Alisa, dali. Naman Dahil sa bakit mo tanong ko, nga nang lang siya. Damay ka adto Taysa. Kapay ka ito. Nagsam na iporma, dali ba?
Dali ba? Pangtamon ka. Pangtamon sa purmay. Ansay pormas. Si Arnila. Gamay ka, so di man niniduro, may sapot ko tayo sa. Gisapot ka kay di inodoro. Unsam na ito? Buko tayo sa. Katawas tatay. Ano ba gibot pa sa buti dati? Hindi sa Dima, Naito. Kay? Bura dito, Di, pag sila na mo, di ba, Tersil, buo naman na. Nga na. Naras juta. Juta. Unsay tawag na tay? Oo. Tersil? Mapersin. abersimento sila. Unsam rin ang karon nga taas. Inodoro. Tungko ka. Para sa unas katong nalisang kos bak ang kamprag. Katong siya na pas ubos. Resulta ba? O karam tagtong disimento pa. Hoy, wala nga tumas sa simentoon. Mo dahil awas alya nagisapot si Jack kay mukang mo. Di ko mukha ang hindi naman. Nen sir magtagi siya lo pero pagtagi siya. Daloy po. Sa Diodeo, pamamay kwarta dahil yung luoy. Ate rami ko ang sunod. Yan na. Og ni si Aron day ka. Hay labis maka igit ka excuse me sa mga ngaan. Ha? Di man magpilipil tayo sa. Di magsilbi. Progmao. Hoy, mo di ba naman? Libang. Anak ni kag dato. Isang di kang anak, dato mo ka ha. Isang anak? Kinsa gin dato kinsa? Dato may luto? Ginsang dato Papari tayo sa. Nga mo nang galing tinanong siyagi sa ibabaw. Day. Kinsa bali mo papatinaod? Papadulas tayo sa. Dato to. Ay, tayo sa. Dato. Pobre tayo sa. Hindi na yung kag dato. Rasaan ako. Okay. Pagda, magpukaado tayo sa. Basahan ko. Dapat tayo sa. Ipaparin mo yung usapan tayo sa. Wala ka mga bulit siya. Napa. Mga bo. Kuha na dyan yung ubo kapit nag-March. Ado gud ko kuan ko na sian. Ang di mahal ka tambukan. Sige pa yung nagkalabo. Last round ang Japon ay no. Bindis. Bumo pa kalabo ng kahidugan. Oo, kaya vitamin. Ano mo yan? Hindi na. Nayan kang niya. No, piki. Nagisabaw. Una mga vitamin. Hindi naman. Udi na. Hindi na ako rin suma. Kos bangga. Oo na. Wala lain ko nga nun. Di ka maning kamot nga. Ado Di rin. mawae mong ubo. Pamantos hubak nun. Sige di kag inagtambaw. So kakadangag sa gikan sa doktor. Ang rahon tambal sa unang antibiotic. Kurang pinikul. Kurang pilikul. Parang tananda na Pangalan tananda ng Na parol kloro pericol. Na. Kami siguro parang mahalan ng Mahal. nun. Dali na yan na. Dapat ang gilantan doon sa kasimana nga. Naning uban man. Naglayhay naman. Ang itang paa din, nangakuha na mo nagsayo na tos dinggi sa turbina. Pero walang pinakulbay pa inom. Turbina. Si JJ. Ug motor. Buhay. Hey guys. Kantag buongon guys. Tesla ada ring suka with asin. Kana do kay murag lami na. Lami na magida ka na ito mon. Ig-aha. Naimo man. Darag talawag ko ano, anesthesia. Talawan ba ko? Kumuha ni jag ko ano, dentist. Ani eh? Nami ra babing. Sinuman ko lang kay tahay. Eh, kay tahay. Di mo gud na. Di mo gud na ingog bawal sa gibtan. Mamagingan. Ang bawal sa gibtan. Muka og gahi og morsag bagat. Malagi nagingan gahapon. Di ba mother? Bawal og tamis. Kaadyo bawal ko pag aslim. Bang tayo bitaw. Bawal ka musup-sup og gahi. Lah, Oh. muka og gahi di ti mind dide. Lagi ni ko nagawal ganin ko. Oh guys, Nulo. bata pa gani. Lahi pag inabang sa pagod. Katawa man. Nag-insa kanay. Excuse me, my hand. Tanta guys, lumiya guys. Cinta ka anda nih.
Kay maaan ka di TV. Oy, lain pag kang mother. Mani sikretong nanay na hamoy agnaw kay sigkag ka pa dyan siya. Hamdo ko na. Itong naong. Hamag pikas dyan ay? Ano to? Isi. Kaso ng sikas. Ang kanito ba siya? Be! Di man mo karon di ko ni. Pag snacks na, inom gatas. Hindi mo mo karon daan ni dito kay mo na pwede ang sintaan. Ag isa dyan lang, ikaan naman. Maro ko. Ano yung tingnan ko kay pagkantan man ta ni da kana dulang sa ato sinudan ni. Ang mga nagayang hawid na sa kaltas niya ni. Isa. Na apa na. Di na ko. Kang ka buongon be, wasalay klase leksiron. Wala ko man. Kaya nagila kong importante lang, ma'am. Tomorrow na. Mag-meeting kay maghatag og card. Excited na ko, honor bakas leksi. Ano na oy? Ano ba po na? Excited na ko sa resulta sa jang card. Nabay honor ba? Kaya nang lang dyan. Paningkamutan din mo leksi nga. Preschool to. Grade 6. Honor, high school na po, puhon. Nay? Maribuhok ko na mag-school as Leksig High School. Aron ko na mamadule? Dadto din nagkauyap. Dito panundog na huwi kay ang buhay ko ngayon nalulungkot. Wala nang yatang... Usang idara imong pauyab-uyab sa Slick City ay. Wa siya. Isa pa na ha. Uyab wag pa sa mga bakton. Latos una. Jauh. Aslim naman. Ano bagang dyan na? Ito si Kandug. Ihapon pagalit na. Be! Alay ba, be? Sapot na ba kay bagong mata? Karilit mo dalang bagong mata gaya, surang-surangan. Sapot, oy. Hindi mo lagi ko. Surang-surang dahil kang naman. Wati eh. Hindi mo klikatsit sa earth. Ipas ako na ng sagbot, guys. Kaya ito sa kulik siya. Marama siya may ipit na ito ba? Pero guys, nabusog naman. Magsabod kong buwak. Ano na po? Sundang din itong gida. Ilak lagi mong isundo. Agi putos daning pando guys. Katihanin man eh. Agbuwak nga puti. Katong nga to. Doy, mong anak, nagilak na. Panding ba? Do! The flex the jang Jesse ah. Yung buhaton ay di ba mag-vlog mo? Chan, do nagatang Hindi mo vlog ko pa nung nidis kay magpapalit po ko sigarilyo sa kabuok. Amday mo sa ano? Feeling. Sa kabuok ra? Isara mo, unsa ang ning morom ni? Milain, ngayon mo nang dito sa subuan gani. Pangado mo adoy. Bigas, puno ka kawas. Ha? Sana all big sa. Ito? Kau. Apa dia bingung? Daras kasada na ispuan ay.
mga nangamatay na kani, isabo na pa nagbalik-balik kay. Inig mamatay ni si Gana na po yung tubo bag. Oh, mindset ba? Mindset ba? Mindset. Uy, murag na nag-uwan.